kung naamay mga Bible sa inyong mga kamot, palig-ablihi sa Episo, chapter 5, verse 19. Episo, chapter 5, verse 19. Ang pulong sa Ginoo nagaingon, ug sa inyong pagsultianay, gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno, ug mga balaang awit. Awiti ug daygan ninyo ang Ginoo sa kinasing-kasing gayon. So mauning pulong sa Ginoo akong gihangyang matag usa sa pagpamungko. And karon kabalo ko nga andam nato kasing-kasing. Amen ba? So karon doon na po i-reveal or ipadayag si Lord sa matag usa karon bagong mga pulong nga atong madunggan o atong dunganan ni sa pagpaminaw and focus atong heart atong kasing-kasing diya sa iyang pulong aron magkuha nato og ma-absorb nato ang blessings sa iyang pulong karon gabi una. Amen. So karon akong gihangyo og atong i-welcome ang presensya sa buhing amahan. Sige na wait. Okay, mayong gabi tanan, jadi si. Paano ba niyong kagabi mo? Sagdiran na mga dili mayo nga abos pag ginabuhi. Basta nang pabilin yung mayo ang Ginoo. So karon ay no nga dili na ni bago ninyo ni nga topic. O kagabi murag mo ni ang topic sa JDC group, ng JDC family. So salamat kay nagbasa ko sa inyo mga i-share dito sa JDC. And salamat po sa Ginoo nga na-reveal ko mga pulong nga and I know nga muni ang need kayo karon nato as a Christian. So ang title nato sa topic karon okay ba na mukanta ta sa mga secular nga mga kanta o secular music ba? So before na ko ni tubagon, before ato patubagon ang pulong sa Ginoo ato sa yung background kung hain gyud gikan ang music o unsa gyud purpose sa music para pagkabalo tas background maka-identify ta kung ikaw mismo maka-decide ka nga kung asay mas labing maayo. So una-una ang musika gidisenyo gini siya sa Ginoo start yun from heaven. Diba? Kabalo man ta nga si Satan is leader siya sa worship. Siya ang gitagaagtaas sa Ginoo nga mulid sa pag-worship. Kaso lang ang nahitabo ni Satan is ang design mo sa Ginoo, ang disenyo sa Ginoo sa worship nga magkanta sila is sintro sa Ginoo. So na-detect ni Satan nga if sintro ni Ginoo ang worship nga ako as a leader murag dili ni mayo nga ako ang nag-lead tapos ang Ginoo may masintro. And that's why Satan ni-reveal di siya insa dili ni mayo. Gusto ko nga ako may simbahon. And nadali niya ang 1/3 1/3 sa mga anghel. Nadali niya nga siya ang silbi tuboy. Sa laktong nga pagkaistorya gitaktak Satan dinis kalibutan gitambog siya. So pagtambog niya, di ba kay ang disenyo sa musika at ang worship, ang music yun para sintro sa Ginoo. So pagtambog niya sa kalibutan is murag nasunod siya una-una nga para dili ni masintro sa Ginoo na ako'y himo pamaagi. That's why doon na siya yung mga gibuo nga kining gitawag og worldly song. No? And sa mga worldly song, dili gid noon tanan makayunta nga puros dili maayo ang worldly song. Naapoy mga worldly nga makayunta nindot man pud kay nag-describe sa kalibutan, nag-describe sa tao, o nag-describe sa emotion sa iyang kasing-kasing. So muna nga every time nga magadug kag naay mga nagkanta, mostly doon na sila kasinatian nga kagulanan ba and this gipahungaw nila sa pag-awit. And so karon atong studyhan ning secular music o kaning
No, ako gini siyang ipangayo sa Ginoo, ako kuning gi-research gyud. So mostly daw mo ang intro, mostly sa mga secular na mga musika ba o kaning wordly song, catchy melody sila. Kana bang makadong pa sa ilahang tuno is makuha ang imong attention. Makaamin ba ta na? No kay kaagi ko taog kaning wordly ba. So layo pagali ka, ya makadong kaning mga wordly is makuha ang imong attention. Samot na kung ikaw mismo haniti o kabalo ka ng maong awit, di makats up gyud nimo. Bisag layo kayo tong nagkanta, diha sa imuhang gitindugan mo kayo na, wow, mo man akong nahiman, and then musuhid ka. O di ba? So mo siya ang pamaagi. Catchy melodies na pag yun. Thoughtful insights. Doon na po yung mga panghuna-huna-ana. Actually, ang mga composer sa bisan sa Christian o sa mga worldly ng mga composer, before nila na na-compose na mga awit, tungod kay doon na sila yung mga insight, anak ka na bang mga silbi kasinatian na ay awit, nag-describe nila ang ilang kagahapon. Ilang naagyan ba? Ilang i-describe. So, na ay pag-describe nila nga, nais kagulanan, yung paagi nilang kanta, and then, na po gitawag o positive nga mga mensahe. Na yung mga gitawag o positive nga mga mensahe. Pero, doon na ito ka factor na kinahanglan natong examinon. Unang factor dire, the purpose of the song. Unsay purpose sa mao kanta. Tungod kay ang una yung disenyo sa Ginoo, nganong nagbuo siya og worship team nga si Lucifer mao siya leader, ang unang disenyo sa Ginoo sa musika is to worship Him. What pasabot ang first yung design sa music, worship or worship. Para pang simba yun, ang unang design sa worship. So, ato tas mga wordly, unsa may mga purpose ang mga wordly song is to glorify God ba? No, ining kagabi yung mabawaan ni Mugsoon, ako yung mga example diri sa mga kanta nga ikaw mismo parang kabalo ka ni mga kanta and ako po ni siyang take note yun, para nga ma-determine nato ka na bang mahulagbay yun nato, kinibang katapang para ba sa Ginoo, okay ba ni ang purpose ani? And then, ato tas, kaduang factor, kaning style sa music ba? No? Ano bang, unsa ang beating, unsa niya pag tuno, doon na gitawag og reggae, ito apoy, kanang mga lain style ng mga beatings ba? Pero sa Bible, wala siya nag-specific nga unsa klasya style sa beating sa music, no? In Psalms 150, mabasa ni Mudya nga doon ay mga instrumento nga ipagamit sa pag-worship. And verse 4 diha, nangyayin siya nga, o panagsayaw ka mo, uban sa tambor. O diba? So kung maghisgot na tambor diha, kana drums mo na karon, ilang sa mga tambor. So magdakol-dakol yun na. Wata ka ba, yung unsang beating sa ilang dakol-dakol sa unang panahon. So, style sa ilang musika. At ito sa ikatulong nga factor. The content of the lyrics. Unsa ang sulod? Kana bang content anang mao nga kanta? Kay kada kanta naa na sa mensahe na isulod. So, atong klarohon ang iyang content ug asa paingon, asa ang tumong ana nga content. Okay, sumoto ato mga faktor. Karon, matod pa sa Ephesians 5:19 nga sa ato daw panagsultianay, kinahanglang gamiton daw nato ang mga salmo o mga balaang alawiton. And then sa Colosas, napon sa Colosas chapter 3 verse 16-17, matod pa papuy-a ang bahagyanong mensahe ni Kristo sa sulod sa iyong kasing-kasing. Unya pagpahinangnoy kamo, pagtinudloay o pag-awit ng mga balaang alawiton, kung awitin niyo ang Diyos sa pinasingkasing. And na-bless kayo po sa mga bersikulo gagabi nga midala sa atong mga kaigsuonan. Tinuod yun nga bisan gani sa Christian, pwede siyang muawit nga dili pinasingkasing. Wa gani siguro kita mismo nakasulay ini nga nag-awit ta, nagsimba ta sa Ginoo, pero layo ang ato ang kasing-kasing.
Imin kagi batani. Kaya bitang nagbukara kasi mo ba? Pero dili ni mo feel sa imong heart, dili yung gikan sa kasing-kasing. Pero kaya ni mo makanta. Suito kayo ka ng maong kanta, imo jong makapi ang tunog gani mismo. Pero ang heart nato, matod patong sa bersikulo kagabi nga, maayo lang sila sa baba, sa pulong, pero layo ang ilang kasing-kasing. And mostly, sa Christian, nahitabo ni. Naapoy mga Christian song na gigamit dito sa worldly. Gimmix nila ba? Nahimong secular. Just like sa Who Am I? O diba? Sa may nakagi o pang disco sa una, sweet. Ako nakagi kong sweet sa una nga Who Am I ang sunata. Kapit din yung indutan yung pagka-sweet eh. Sinagkag Who Am I? Grabe niya. So dili siya maayo. Yan naman, naabot siya secular. Kanang Who Am I, sintro na sa Ginoo. Pero, nagamit siya sekular. Maayos yung tactics sitan. Maayos tactic na naman. Pag abot sa secular, mahimo siyang mayaga-yagaan. Mahimo man siyang background sa sweet. O diba? Diba ang Bible ngayon siya, do not use the name of the Lord in vain. Ayaw niyo gamita ang ngalan sa Diyos pasipala. And kanang kakanta, Who Am I? Is na ay Lord diha. Na ay word na Lord. Pero pwede magkanta ang nag-inom diha. Ang nag-sweet, pwede mo sunod-sunod. Naakas diskuhan. So, mo pronounce kasi nung pulong nga pag-glorify sa Ginoo, pero nasa dili sa kuan sa Ginoo, sa presensya sa Ginoo, in vain na. Pasipala siya. No, kaya ko na, bisag sa una na kagi mo kong gubog, kaya na akong kantaho na. Pero nasay na ako, mausan na kapasipala. Doon kay na yung Lord diha, ng pulong. O, diba? So, ato ta sa, naku yung mga example diri, tanaw na to, humanag tayo. Atong tanawon, naatay mga punto diri igsoon, and kanina punto, dinhi ka mukuha, o kung saan yung pag-decide, wala yun, kaing nas pulong sa Ginoo nga dili na ba kamukuan or imo bagyong biyahan or imo bagyong ipadayon. So dili kog sanay ang pulong sa Ginoo. Pero ani karon ngayong madungog, ikaw mismo magtimbang-timbang sa imong kaugalingon, bagay ba nako nga usa ka Christian nga magkanta ko og worldly song. Okay, so number 1 nato nga kuha punto diri, number 1 imong buhaton. Refer it to Philippians chapter 4 verse 8. So atong basahon. Now, Philippians chapter 4 verse 8. Matod pa niya, finally, brothers, ang English ang bisaya niya. Finally, brothers, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, and whatever is commendable, if there is any excellence, if there is anything worthy of praise, think about these things. Okay, diharap tamang kutob. Patod pa si Bisaya, kung anang mga bersikulo na sa dito nga, huna-huna, naabay kamatuuran, doon na ba'y kabasihan, doon na ba'y kaligdo, doon na ba'y kanang takus ba ni siya, ng mga pulong. E matod pa niya, una-hunaan na siya. Sa to pa, kung imo na siyang sa tuligsoon, kinahanglang mo refer ta sa pulong sa Ginoo, ang mga worldly song atong i-refer sa pulong sa Ginoo. Kaya pulong sa Ginoo mo rin nagsalahan, kaya bitaw magkagod kaglubi, niya imong salahon ang tunog. Ang pulong sa Ginoo mo rin nagsalahan. Kinahanglang tang mo refer sa word ni Lord, dili pwede nga sila manggani naghimo anak. Walay rason nga dili kumusuy nila kay gahimo man sila. No dili ta inanayson nga Christian. Kun dili kinahanglang mo refer usa ta sa pulong sa Ginoo. Kabalo ko nga ang Dios mahatag natong kaalam. No bisan to managlahi tag pag-decide igsoon, managlahi tag pag-decision, managlahi tag pagsabot sa pulong sa Ginoo, pero I know nga ang Holy Spirit, ang word ni Lord, mo'y mo guide na to, mo'y mo giya na to.
mo ni musala ug kasay angay natong buhaton. Now, karon atong isgutan ng mga word lisum na ko ilista dire. Tanaw nato kapasar ba sa Philippians chapter 4 verse 8. Kaya naman, kung makapasar siya, di okay na itong kantahon. Kung kapasaran ng Philippians 4:8. Diba? Honorable. Ano sa pa to? Yes. Pure. Trustworthy. Kung makapasar siya, ana, ang mga content sa lyrics, ako, walay rason na dili ta mo awit. Kaya mo may yung kung ano. Okay. Ako yung lista dili. Sagad sa mga secular nga music karon, dili fit sa standard sa pulong sa Ginoo. Dili daw fit. Kana bang dili sa haom sa standard sa pulong sa Ginoo. And mostly ani, una, ang secular music nag-promote siya profanity. Kabalo mo usay profanity? Kana bang kuan siya og mga curse. Kana bang nag-down sa iyang kaugalingon. Na ay mga lyrics niya nga nag-curse sa tao, nag-down sa iyang kaugalingon, muna siya gi-promote nimo ang profanity. So every time nga mukanta ka na, and then lahi ang lyrics, dili ka pasar sa standard sa pulong sa Ginoo, profanity siya. Ano sa may example nini? Now, kano matong kanta nga matod nila, ako dili angay. Kadungog na, karaan ni nga kanta. Pero ingon ta mo igsoon, the Bible says in Psalms 139 verse 14, gihimo tas Ginoo wonderfully. Sa English pa, God made us He created us wonderfully. Angay gyud ta paghimo sa Ginoo. Amen? Amen. Maayo gyud ang paghimo sa Ginoo nato. Wonderfully made. Gisinan ka ng pulong nga wonderfully made. Maayo kayo ang paghimo sa Ginoo nato. And tapos kining title sa mga awit lang naan, matod nila ako dili angay. Dili siya kapasar sa standard sa pulong sa Ginoo. Ngano man, imong gidikrik kana imong gidown ang imong kaugalingon. Sinangka kanang word nga mupula sa atong baba, doon na say power. Amen mo to ta? Doon na say power. So every time na imo na siyang i-pronounce, i-declare, murang bigit to damay. Grabe yan, no? So later basa ng Psalms 139:40, iba na diha. Gihimo ta sige na wonderful kayo. He created us wonderfully. Tapos na pag ito'y laing kanta, isang kahig, isang tuka. Be, kasi kabaluan ni Tagalog ni siya. Okay mo na siyang samtong Bisaya, usa ka kakhanin mo, usa kong katuhak. Di ba? And tapos atong i-refer sa pulong ni Lord. Ang pulong ni Lord, gaingon siya, we are blessed. Amen ba? Blessed ta. Nga naa si Kristo nato. Dili na siya yung matawag ang isang kahig, isang tuka ka naman. Gi-blessed na si Ginoo, we are so blessed. O pagani ka na ngayon, nag-sit up na si Lord para sa imuha. And then tapos isigin nimong pamulong isang kahig. Imo pag yung gihurot na liris tanan anak. Matod pa sa tunga-tunga anak, ganyan kaming mga dukha. Amen ba? Tapos gideclare ni mga dukha. Grabe. Against na sa word ni Lord. Di ba? Ang pulong sa Lord isa lahat. So, imong i-refer ang mga kanta niya, against na siya sa word ni Lord. Dili na si Lord ang nag-glorify. Gi-create na niya wonderfully, tapos gi-bless na niya, at tapos atong i-declare sige, ganyan kaming mga dukha. O kung sa'y pulong ay mong ipagula, mauna, may tabo sa itong kinabuhi. Diba? Napag yun. Kaning promote of profanity. Kaning pusong bato. Diba? Pusong bato. Sa ito, pakain mo sa itong gahi kayo yung kasing-kasing. And the Bible says, at ito i-refer na ito sa pulong sa Ginoo, matod pas Biblia, giilisan natin yung kasing-kasing nga humok. Ang gahi na itong kasing-kasing sa una, iyan ang giilisa humok. Sa una, tinuod nga gahi ta kasing-kasing. Wala pa ta ni Kristo. Pero sadyang naanata ni Christ, matod pa sa Isaiah ba ito nga verse nga,
gikuha sa Ezekiel. Gikuha na niya ang masupilan itong kasing-kasing. Ug iyan ang gibag-o. So muna ang Christian, huna-huna na to, Christian ko, na anak ko si Christ. Ang bersikulo na ngayon, giyan ang gilisan kong kasing-kasing o mahumuko na. O yan dahil mo kanta kag pusong bato. Igsuon mo takod. May mo rebellious po ka. That's why, kung yung palang huna-huna, kalip palang number 1, na refer it to the Philippians 4:8, tak-tak na ang standard sa mga kanta sa worldly. Dili na siya kapasa. Nga naman, ga-promote na siya profanity pang down. No? Pang rebellious siya. Grabe. Dapat, na ay mga kanta nga, di ba kayo number 1 ganing promote of profanity? Dili siya, ang purpose niya sa mga awit is dili siya worship. Worship ba na? Nga pusong bato? Isang kahig, isang tuka, dili na pang worship. Huwag muna itong kantahon, dili, magkaguryang ta. Kaduha, so on. Sagad sa mga worldly song, garimahin sa imong kaagi. Garimahin sa, nagpahinumdom sa imong naagian ba? Sagad sa mga kanta daw, tagantang example. Victims of love. Abi mo ka ng victims of love? Gipahinumduman ka nga daghan kang sige kag kabiktima sa una sa gugma. Ang songwriter ana sigurado nga nakaagi siya kasinatian sa gugma. And that's why nakasulat siya. And mostly kana nga awit is emotional. Mo na ang siging mabatian ako sa una every time nga handumanan sa usa ka awit, magpadala gyud victims of love. Grabe yan. Sa ito pa, every time na masikag awit ana, sikag kabiktima sa gugma. So dili siya maayo. Nga naman, garimayan siya sa imuhang nangagi. Yeah, the Bible says in Isaiah, forget the former things. Ayaw na, balik ka ang mga nangagi. Ang mga kanta karon nagbalik sa imong nangagi. Di ba? O ma-remind ka, tanawan ang uban nga, pag-awit lang na diyan, nagtulo na ng luha. Kaya di pa rin magtulo ng luha, na ilamang na hinumduman ang ilang kaagi. So, dili siya maayo. Ang Bible, forget the former things. Imi na pabata diha. Napag yun, dili ko kayang tanggapin. Ako gini siyang gikuan. Kaya atong i-repeat ang mga worldly God. Oh? Dili ko kayang tanggapin na mawawala ka sa akin. Tagalog na. Murag si April. Boy, April nino. Dili daw niya kaya na mawala ang iyang hinigugma. Nya, ang Philippians 4:13 sa I can do all things through Christ who strengthens me. Kaya na akong sagubangon ang tanan. Tungod sa gahom ni Kristo nga niya kanako. Kaya mag-pronounce ka, Christian ka, mag-pronounce ka, di ko kayang tanggapin. Against siya sa word ni Lord. Nasamtan na na to. Napag-yoy, breaking my heart. No? Insa na gawin pa na ni? Katong composer na ni? Westlife bro ni? No, breaking my heart. Yan ako na isumpay again, breaking my heart again. So gibuak, kasing-kasing sige. Grabe. Again sa standard ni Lord. Ako ba tanya? Kanang pulong palang di ko kayang tanggapin. Kaya gisakyan man na naman sa spirit ng word. Daghang ng hikob tungkol sa gugma. Mostly, ang gugma nga di na nila makaya, kaya gibiyahan sila, gulagan sila, maghikob sila. Kaya i-pronounce na sige, di ko kayang tanggapin. Kung mawala ka sa akin, hikob. So, di na imanyo. Nasabdan ba na to? Kaya sakyan man, naman ang espiritu. Napag yun. Naghanay kong bilis. Love hug. Huh? Love hug? Love heart. I don't know sa title na ito. Basta matulog na akong brag. Love hug man. Love hearts? Okay, love hearts.
Ang gugma makasakit. Kuya, ang gugma makasakit. Na, tanawa pa lang na, nag-remind na sa imong past. Napabata niya? Napagyod. Nga, sakay sa mga kanta kang Nordly, nag-promote siya sa droga, sa alcohol, o sa sugal. Dili niyo ma-general ka na ng Nordly. Naay kanta nga Nordly nga nag-promote sugal sa inom o sa tabako. Just like for example, lakas tama. Worship. Ano ba ang design sa Ginoo? Is to worship Him. Yato ay lakas tama. Pato pa nila, ako'y nawawala. O diba? Gano'n man na, tungod kuno na sa katong iyang giinom. Sa to pa, ang gipromote ana, droga, katong inom. Napagyod, nagsimula sa patikim-tikim. Tinoon, nakaroon na. Nagsugod na kuno sa pagsugod. Patilaw-tilaw. Klaro, ay no, nga nakabalong mo ani. Dili ta ni maignorante. Muna siya, nag-promote na siya sa droga. Nahain may, ang content ana, for worship ba? Layo ra kayo. Muna taktik ni Satan. Insa di pwede. Nga ang mga tao sa kalibutan mag-worship sa Ginoo in spirit and in truth. Akong pamaagi ni, ako ni Usbon. I-promote na ako ni sugal, sigarilyo, inom. Muna nga ang mga composer, giligtaan. And mostly sa mga composer is dili Christian. Kung dili Christian ang mga composer, sigurado gina ang mga lyrics against guna sa word ni Lord. Sagad. Dili ginon tanan. Napag yun. Sigarilyo di maubos. Hinumdum tayo ni? Alak na nakalulunod. Ako nang i-memorize ang yang word. Di ko maubos ko ng sigarilyo. Yato pa'y alak na nakakalunod. Tiyaw mo na. Muna sige ko panigarilyo ra. Kaya saan ka lang naman sa bitsukihan ni kanta? Alak. Muna, di ko pwede nga magbitsuki silang walang inom o sigarilyo. Kaya gisige mo na nilang lito. Sumuhin itong ka sa lamisa. Amen ba? Muna iso. Ngalikayanan kaya ito pag-pronounce na ito pulong. Pabata niya? Yan, di naman kayo ka na. Ito po yung gitawag ko, manok ni San Pedro, ugis ang balahibo. O diba? Ang ipromote na sugan. Kantab yan na. Manok ni San Pedro. Mayo kayo si Paksugan na. Diba? So, muna ang mga lyrics, kuha pa lang na base mga lyrics. Layo kayo pagsintro sa Ginoo, pati layuan. Sagad po sa mga lain na pagkilain. Mostly sa mga worldly, entertainment, panglingaw las kaugalingon. Dili pwede nang lingaw lang ninyong kaugalingon. Nga ang Ginoo na wani. Wala na himot niyo ang Ginoo kay ikaw naglingaw sa inyong kaugalingon. Na mostly ang mga kanta, just like Pamela One. Mga entertainment na siya. Kanang entertainment gani, makadong pa lang gani ka, makaana-ana na ka. Kaya na-entertain ang imong physical nga body. Amen ba? Amen mga gani Christian, makadong ra gani budot. Muyango-yango gani. O diba? Kaya na-entertain ang iyang physical. Kaya bakit mo sisitan? Para ma-deceive niya. Wala, no? Gitagaan tao una-una sa Ginoo. Para atong salahon. Amen? Gitaganda yung una-una para atong salahon. Pero sagad sa mga tao nga naagis sa unbeliever pata is wala na to una-una ang sulod sa kanta. Ang atong una-una kanang nindot yung beatings ba? Budots. Diba? Tapay tutoy bibo. Sa una, sikat yan pag abot yung kantahan, kadagana ngayon. Ma-entertain ginayon. Kapag yung layan, dayak. Budots. Touch by touch. Yan. Mix po ni Max Urban, kanta po siya hayop na kumbo. Katong tanang hayupan, ikanta.
entertainment na siya, paglingaw. Di ba? Tapos, estudyante blues. Daghan kong nahibawa, no? Kaya mo niya agsagan na kung nakalap sa unar kanunggo yung mga kanta. Tapos yun, sagad sa mga kanta, nag-promote siya immorality. Na yung mga kanta, example nga nag-promote siya immorality. Ano sa mga immorality? Kana ba, muaros gani ang imuhang tawhanon? Kana yung desire sa, kana fleshly ba? Nga ang gana is murag mo kalayo. Na yung mga kanta nga panggana. Kuyawan. Just like for example sa mata makikita. Diba kadong tanang kata? Sa mata makikita ang imong damdamin. Oh. Siguro di pa mo ani ka kuan. Tapos ito 25 minutes. Unsa tisupay na is chule. Ngano man naman na sa lyrics nga, boy, I miss your kisses. O di ba? Nag-promote siya immorality. Ngano man sa na-miss na ako imong halo. Ang Bisaya anak, ang kanta. Boy, I miss your kisses. Ang pumunta na center ko ba sa Ginoo? Amen, Christian. Napabata diha. Center ko ba sa Ginoo? Boy, I miss your kisses. Immorality. Magkadawag ang kuhan. Grabe, no? Honey, my love, so sweet. Kanta. Napabata diha. Hawak kamay. Naay mga panaguna-una ini nga kanang hawa kamay is giya ko nung present ni God kanang usang kamot diha. No, pero sulay og kinsa ang songwriter ana. I-search og kinsa ang songwriter. Unya i-discover ang background. Kani songwriter Christian siya. Kaya dili sa Christian na sulat niya na hawa kamay nag-represent na sa iyang uyab o sa iyang hinigugma. Di kita iiwan na sakyan utos mga Christian ay ako ning ikanta para sa Ginoo. Dili siya pwede oy nga ang worldly imong ikuan ipaingon sa Ginoo. Tapos yun sagad sa mga worldly nag-promote sa tao, dili nag-promote sa Ginoo. Sa po rin katong kanta nga Magdalena. Magdalena, ikaw ay sawing palad. O si Magdalena, anak. Iyang i-describe, i-promote niya. Tuwapod, Lorena. Nayan malang. Anong mga kantahan? O nakanawa ra? Dili na pa yung sa Ginoo, eh. Tao anang iyang dimensyon. Basta mga title lang na akong gipabalo sa inyo, ha. Ngano man, dili na ko kami murya sa abot sa las anak. Ngano man, dili na maguna bagay na itong Christian. Ngano karon igsoon, nga na Christian ka, nga murag na iris, title na lang mo hinungduman sa mga awit, sa mga worldly. Ngano na siya? Tungod kay ang bahagyanong mensahe ni Kristo na sa imong kasing-kasing. Muna siya magsala, kabalo ka kung sa'y buhaton sa bahagyanong mensahe ni Kristo, na nasa itong kasing-kasing, iyang ipagawas, iyang irison tong mga kanhini mong gisigi o kanta. Actually, kanang pagbiya yun sa worldly song, dili na siya easy. Dili isa sayon. Dugay-dugay yun na mong i-struggle usap. Kaya suntian ako sa akong testimony, na Christian ko, si Ate PJ, mo siya nagwali na ako. And ako nagtag sa pastor man, pastor si Dumar, dili pa mga pastor ato. So, dito may sa SMC, na kaya ko may kabalo. So nagkanta mi atong anak nung isilang ka sa mundong ito. Yan muna among gikanta. Unya sa atong among mentor atong nagwali ko namo, nagdebosyon sa atong time. Kauban mi anak nga diha anang balay, nagdebosyon siya kami nagkanta. Ako'y ga beatbox, ako'y ga kanta kay may-mayong tono sa una. Iya silumar mo mag-gitar. Okay, na ba na igsoon nga giadto mi dito tunga nami lami kada katong puro sunta tunga nami giadto mi ni Ate PJ ay taysa i-stop sa dagway na magsultianay sa taning about sa worldly song. So sa akong una
ang Ginoo kanang mga guest ko. Kaya akong una-una to. Gusto mo ko inaani. Nga kaning akong gikanta is naaman sa last pagsisisi ang nasa isip mo. So, murag ko ba? Ako ning gikanta kay mo man akong kinabuhi sa una. So, buto, gidiscusan mo ng Colossians chapter 3 verse 16 to 18. Iyon siya, ang wordly song, pag remind sa imong kaugalingon, sa imong kaning na nabuhat, and dili siya pang glorify sa Ginoo. Mas kina og nindot kayo sa imong feelings, sa imong emosyon nga pamation. Lami kayo ang tono, lami kayo ang mga lyrics unod ba? Pero pag dili sa sentro sa Ginoo, makapos siya sa imong espirituhanon ug stagnant matud kaniya. Kana bang mo stagnant, mo stop ang imong tinubuan sa pagka-Kristuhano? Kaya siya di ay ang makabalabag o worldly. Okay? So number 1 pa lang ito igsuon. I-refer nimo sa Philippians chapter 4 verse 8. Iyaw mo na. Kato pa lang mga kanta ha akong gipadong sa inyo ha. How about sa ubang mga kanta ka? Perti pa ka naghana. Perti pa ka naghana. Kabalo ko nga, tagaan mo kalam sa Ginoo. Kung saan yung pag-determine ng kining kanta, dili pagay. Dili pagay sa usa ka Christian. Number 2 igsoon. Do not conform to the pattern of this world. Amen? Nanas Roma 12:2. Abi nimo, kanang pag yun yan, do not conform. Ayaw pagpakig-abin. Ayaw pagpakig-uyon. Pagkabalugan din mong wordly song din siya, tapos ang songwriter pag dili Christian, kunya ikaw Christian na nindawat ni Christ, pinsa do not conform. Ayaw iuyon. Ayaw ipauyon-uyon ang imuhang kinabuhi. So kung pasabot kining do not conform, kinahanglan kang mugawas. Kaya kana biya gisgutan na igsoon, diha na kanang conform, diha na sa gikuha sa pulong nga metamorphosis. Patubang na life cycle of butterfly. Gitawag na mo metamorphosis. No, kanang alibangbang wala sila ditsog alibangbang gikan sa ulod katong sulod atong murag balyanan. No, gabitay anang kahoy. No, isa kinahanglang mo gawas ta anang murag balyanan. Ang kalibutan ba? Kinahanglang mo gawas ta diha ayaw si pundo diha. Ang alibangbang wala sa nagpundos kukon ni gawas siya. Muna siya yung metamorphosis aning Romans 12 verse 2. So, karon matud pa, katong sa time ni Ate PJ, na nakoreksyonan ko, may niyon nga, dili sa sayon. Dugay kayo kung akong na-release. Pero salamat sa Ginoo. Dunay back up pastor nga ni preach about aning wordly song. Matud pa na ako'y ni Kutlo nga, di na ako malimtan din sa iyong preach. Din siya. Sayon kayo ang paggawas kalibutan. Pero, lisod kayo pagpagawas kalibutan na naasulod sa imong kasing-kasing. Tayo sa ato sang sabton. Sayon daw, paggawas ni mo sa kalibutan, kana bang ubya ka sa barkada, mo distansya kanila, kay mga worldly sila, sayon daw. Pagdistansya ni mo. Tapos mga Christian ni mo kauban. Pero in siya, lisod ang pagpagawas kalibutan na naasulod sa imong kasing-kasing. Isang example, ang worldly song ba, nga nakagamot, na nasa mong kasing-kasing ni gamot, isa lisod daw ang paggawas anak. Dili sa sayon. Ang gamiton di ay nato siya. Ang gamiton gyud nato para mapagawas na nga naa nagamot tong kasing-kasing. Word ni Lord. Motong niyan sa Colossians 3:16. Papuy agyod ang bandianong mensay ni Kristo sulod sa imong kasing-kasing. Kay siya na ang mo papa. Na sulay pangalandungan ni mo ng bersikulo, siya na ang mo papa. Diba? Sa kangatungato ng pagka-Christian, malimot na ka sa mga kanta. Title na lang imong hinumduman pero di na ka. Kanang imong kanta nga suwito ka kaysa una, inigabot sa point nga naghari ni gyud ang pulong sa Ginoo mo na nagpadlas.
Mahinumduman nimo ang tono, pero di nakakatapos nga word for word. Ay kunay buhat sa pulong sa Ginoo. Iyang ilisod. Title na lang, tono na lang, una lang. Pero, ang iyang buhaton hinoon, sadyang mo kanta kang mga Christian, 3 times, 5 times, dali kayo ni mo tuhog. Eh, mo ba na yung nasinati? If mo na yung nasinati, nga, bago kang nalagan yan, nakadukas mga kanta, lambi kayong pamation itong kanta ba? Buhat na siya sa Holy Spirit na nasa basing kasing. Tapos, dali kayo ni mo memorya. Di kakatulog, di mo memorize. Alam niya. O, di ba? Kung Christian ang sige nimong kantahon, Christian song, mga iris, itong imuha mga lyrics na nakagamot sa itong kasing-kasing na wordly. So muna siya, do not conform. Kung saan yung pag do not conform, mo decide ka nga imong it-sense, imong mindset. Okay, mo man ang mindset kalibutan, okay. Mo decide ko, motor ko. Ang pag-change sa mindset igsoon, dili pwede nga na Christian ta nga ang imuhang usa ka bahin, espirituhanong bahin, is open to God. Nga anak kurma. And ang imong physical nga bahin is open sa worldly. So ang naitabo is nagdupa ka. Worldly, godly. So ang naitabo, tinuod din mo stagnant ang imuhang tinubukan. Sa Christian life, ma-feel mo na igsoon. Na sometimes, di na mo feel ang pagkanta. Na something na balabag. Na something ka balabag. Ang worldly, connected ka sa worldly. Tapos connected po ka sa godly na mga kanta. So, kung asa mo ang sige kantahan na asay sige ni mo ang gikuan na. Even to Christian ka, natod kay namo po kay Panginoong kanta. Nya imo siyang ipunon. Igsuon atong una-una. Dili isa sa basurahan. Dili isa sa basurahan atong una-una. Kunya ang worldly in the sight of God, just like garbage. Basura na sa tubangan sa Ginoo. Anong yung basura? In 2 John, and 1 John chapter 2 verse 15 to 16. Do not love the world. Ayaw higugma ang kalibutan. Ang mahigugma sa kalibutan, nakig-away sa amahan. So in short, kanang worldly, in the sight of God, garbage lang na, basura. And then, imong gibutang sa imong una-una. Ngayon yung Bible sa Romans 12:2, iparinyo na yung una-una. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing, i-renew. No, kaya itong una-una, dili pwedeng pasudlan na itong basura. Kabalo ba mo? Kung ang basura isulod na siya traskan, baho siya. Di ka may utang kung ay baho. Tapos, kabalo ka nga, Holy Spirit, dili siya mapuyo sa ugaw. Ang Holy Spirit is just like a dove. Dove. Pure. That's why yun siya, kanak lang daan. Is true, what is honorable, pure. Ano man? Balaan siya. Holy Spirit, di siya mapuyo sa ugaw. Amen? Sabtan mo na ito. So, kung ang mapili mo, nga, if na, decide ni mo nga, okay na ni mo rin. Imo po na matagamtaman. Nga murag libog kayo mo una-una. Murag na idagang hugaw mo una-una. No, sige na ihugaw mo una-una. Na something. Na mong basura, mong basura. Garbage ang world isong iso. That's why, yun siya, tambangan na niya, pag-awit mo mga balaan, mga salmo. Ganun man yung mga balaan, mga salmo. Center na sa Ginoo, pure, holy. Umuupo na siya patinaw sa itong mga una-una. Amen? Lastly, igsoon. Dili lang kayo, do not conform at to badili. Do not block the presence of God to penetrate your life. Ayaw blocking ang presensya sa Ginoo nga mo penetrate sa imong kinabuhi, kanang mo sentro sa imong kinabuhi. Ano naman? Kaya kung ang atong worship, ang atong pag-awit is centered to God,
sintrohon pukas Ginoo imong heart. Apan, nayapan, if naay nakablock, swordly, dili makapenetrate ang presensya ni Lord. Kabalo mo kung say, kaning pag-awit igso, grabe ni gamit ang pag-awit. Ang pag-awit makapakanaog sa presensya sa Ginoo. Kabantay ka in Acts 16, si Paul ug si Silas. Tungang gabi gaawit sila. Acts 16:25, pag-abot sa 32. Tungang gabi gaawit sila. Tanawa, ni kanaog ang presensya sa Dios, giuyog ang prisuhan. Gibakharan ang tanang ngay gapos. Di ba? So ang pag-worship, pag-awit nimo is pagbakhad, pagpakanaog sa presensya ni Lord. No? Kung sa inyo dito sa Acts 16, nag-awit sila mga himno. Mga himno na dito. Mga balaan alam ito, nagdayag sa Diyos. Grabe ka na ang presensya sa Diyos. Sa ato pa, kung ato na balik aron, if muawit ko wordly, worship ko sa Ginoo, na black. Nasa black. Kaya ganin mo kung wordly song, mura na siya o gloves. Mura na siya gloves ba? Kanabang sa boxing, nga dako na kayong kumo. Gamay ra kayong kamot, pero taura gloves, dako na kayong kumo. O niya, kung isumbag na siya ang gloves, dili ka ka-feel o sakit. Ang mapili mo guma, pumra. Pero kuwaig, gloves, niya sinumbagay mo. Di ba ka-feel kag sakit? Amen? Sa to pa, kung ato nang i-relate, kung imo na yung hubuon ang wordly, murag gloves, nga nagsagpong, o sa baliktro ba, nga di yung ka mapinitrate, di yung ka masintro yung kasing-kasing, kung imo na siyang hubuon, mapinitrate ka sa presensya ni Lord. Maigo ta. Kamantay ka nga na pag-worship na mo. Nagkanta ka sa Panginoon, nagtulo imong luha. Pero dili kayo nimo ni masinati nga magtulo imong luha sa pag-awit kung naay wordly ang imuhang kinabuhi. Black siya mura sa glove. No? Kamantay man ta ni Moises nga katong naay nagsiga nga sampinit nga niingnan sa Ginoo, Moises unong sa hubua ang imong sandalyas kay balaan kining dapita. Kamantay ta ng istorya. Kabalo mo sa point ato nga ipahubo tong sandalyas. Try lang gud og magsinilas ka. Try lang gud og magsapatos ka. Di ba? Di ka kapil sa imong gilaktan. Ug naaba ni siya lubang, nabay bato. Ang katulong masinilas mo, bangga naman dito. Pero try pag tiniil. Di ba mapil nimo ang imong nalaktan? Inana po ang wordly, naka-block siya. Pero i-try daw na wala ang wordly song. Di ba feel nimo ang presence ni Lord? Amen? Nasabtan mo na ito, Christian? Makapakanaog is presensya. Abi nimo, si David, siya ang great musician in the Bible. Great musician siya. No? Kabalo mo ang pag-awit, makapadlas ni siya sa daotang espiritu. Anong pag-awit ba? Makapadlas ni sa daotang espiritu. Di ba si King Saul, gisamok si daotang espiritu. Napabata diha? Tagaan mo bukra na. Si King Saul, in 2 Samuel chapter 22 verse 1 and 3, gisamok na siya ug daotang espiritu. Ang iyang ipatawag, wala lain si David. Isa, papli na si David, para diri papli. Every time nga mo si David, dili sa samukon sa daotang espiritu. Si King Saul. Nga naman, ang iyang awit is centered to God. Sa ito pa, kung ang mga i-apply sa ginagawa, every time mag-awit ka na sentro sa Ginoo, walay daotang espiritu nga makadool sa imo. Insa, draw near to God. Na i-verse niya, draw closer to God. And He will draw near closer to you. Sopli niyo ang yawa. Kaya mo karantil sa dalagan. Kabalo mo kung sa kadalaganan ni Satan, kanang magkanta ka o center sa Ginoo. Makadala, di sa kaduol. Pero, imo siyang gitagaan o lugar sa imong kinabuhi. Diba the Bible says in Ephesians chapter 4, 26 barang 27, ayaw tagaig lugar ang yawa.
Imo ka isang taga-agamay lugar na mo penetrate po siya. Tagaan po kagpo, gunitan kaniya. No? So, labi utang igro sa Panginoon. Gigunitan ka ni Woodley. Taysa, magpabili mo ganahan. Di pwede. Dari sa, kanda sa niya kuha. Di ba? Gabitaranay ang Ginoo. So, di ka kagro. Kasi nagaganaan ang imong style. Hindi pwede na. Kung mag-ana-ana. Kung asay kusog nga conviction nimo, pang Ginoo, kusog mo kang awit. Kinang mo conviction diri. Kusog mo kang awit diri. Ang imong tinubuan na mas stagnant. Amen na pawata niya. Muna nga, do not make room for Satan. Ayaw sa tagai o lugar sa atong ginabuhi. Ayaw yun. Ganun man, mugapos siya. Kung taganin mo lugar, gapuso niya muna-una. Mo man target yun ni Satan. Lahi niya mga target tactics. Kaya kabalo man siya, na dito palang dahil siya sa heaven, kabalo na good siya. Nga ang worship makapakanaog sa presensya sa Ginoo. Ang worship makatangtang sa tanang gapos sa tao. Putoy na tabo lang po ni Silas. Yan ang nilay alihan. Dili pwede. Sabi lang mo kanta ka Christian. Basta kantahan lang po niya po. Ano man na? Niyang tuyo. Gusto siya na naragyapon siya ay hope. Mahop ragyapon tawa. Di taka. Ganahan mo tatang basa. Wala may nang basa ba yun? Ganahan tatang mo ampo. Gamay man ang ampo. Hope. Birahon man. No? Labi ron tang gasing ang daka. Hindi ba na tayo nga praktikan na siga, gibira ra pud. Napunhod ra pud yung grasi. Nawala na pud. Igsuon, ubua ang sandalyas. Mo instruction sa Ginoo ni Moises. Moises, ubuan ang sandalyas para ma-feel nimo ang ako ang presensya. Amen na pabatalyagan. Jadi si family. So mo ni ato ang importante karon. Sa gilang pangayo sa Ginoo. Kani mo nga dungog karon usa ka topic o kiba nga usang Christian mukanta o secular so ikaw mismo maka-decide karon sa imong gawalingon kung nasabtan nimo ang pulong sa Ginoo. Ang Dios na imong pahumo gikuha na niya nga atuang rebellious nga kasing-kasing. And si Lord ang may maya. Ang manimuhat tangtangon niya ang mga gapos. Gusto ang Diyos karon na tangtangon niya ang mga gapos sa imong ginabuhi nga ako. Dili sa gusto nga ang kaaway napayhok naka-connection bata sa kaaway. Amen? So we are victorious kung maawiton ta center sa Ginoo. God bless the si Panginoon.